So hi guys, what's up mga amaw? Na ako diri sa gate sa resorts ni Kulas. Kulas! Shout out sa mo ha. I love you. So wala pa na open no, kay wala pa man gi-renovate pa man ilahang kuan diri. Sunod mo balik mi diri kaligo na mi, no? Narami dito sa Pikas. So mao ra lang update nako guys, no? Ha, nata diri sa Baganga ni dapit sa Katiil. Basta na ni diri ni dapit siya. Hulat-hulata lang na muupi na siya guys na wonderful beaches. So, Kulas, my friend, my best friend, my cousin. Agiro miya. Bye-bye. Oh! My bundag! Mga amaw! Today is a day! Ako ipakita na akong sano. Ang akong sana akong gihimo. Bisiga na dyan. Sa wakas. Woo! Sa wakas, akong sana isiga na. Thank God! Pero akong sano. Isiga na dyan siya, no? Kaloyan sa Ginoo. Magkita na siya sa dagat lang. Dagat tapit. Kaya siya kay sunrise, no? Sunrise kay pataas man bubu. Pero kung paubos basta, ano tawag ka ng paubos? Sundown. Sunset dahil, no? Nakakong mga team luya. Dili team malakas. Dili team malakas kay team luya down. No, down. Down. Ha! Nakaka sa akong dagat, no? Nagagay ko sa mga bisita ako, mga bisita ba? Mga pulos, mga gamit. Ano? So ko kay siya gabi kay si Arke, nagdalag sticker. Gana siya, ano? Nilagay siya, animal! Wala ba ko? Nalakas ako, ay murag sa ko kay gakay na to. Wala mo kubantoy ba? Natulog na ka. Natulog na ka niya. Anak niya ka na nung natulog ka kay drive pa ka karon. Oo. Dahil ay yung speaker na Arke din ako. Tanay pa siya na. Minsan tong speaker na pa sounds. Oo. Wala ka na yan. Wala mo binumdum ba? Saan ka eh. Pusog kaayo. No? So, ipakita tayo mag-montage na ako, be. Montage. Shout out ko kay Luyo Tanawa. Ano kay Luyo? Montage na be. Professional montage. Oh! Professional montage. Pwede man eh mag-cut, no? Oh, pwede makat. Ako'y bahala. Ha! My editors. So what's up mga bahog? Duga. Okay. Hala ka. Oh! Ngit-ngit no eh. Sabi mo, ang galing. Ang galing. Ang galing.
Tama, tumunta niya to. Pinaprofessional montage. Sama na to. Kapoy na ko. Hangak na. Bye.